Lalaking nanglungkab sa usa ka coffee stall na zerohan sa iyang pagpangawat kay natagam na diay ang tag-iya sa tindahan human na biktima sila kaniadtos pagpanulis. Makita sa CCTV ang lalaki nga ni ablis bintana sa coffee stall hangtod nakasulod siya. Nagmuting kay pakini sa mga butang sa sulod kinsa nangita og unsay iyang makawat. Apan naminghoy siya kay wa gyoy nahagdaw hinungdan nga nigawas na lang siya sa tindahan nga wa gyoy dala. Nahitabo kini pasado alas 5 na sa buntag sa daan sa Salinas sa Barangay Lahog niadtong Enero 8. Oktubre ning tuiga na biktima sa tulis ang naasong coffee stall diin nitahan usab ang masuspek human makuhai sa CCTV. Human niadto dili na magbili og kwarta o mahalong mga butang ang tag-iya sa maong coffee stall. Nakamas ang atong suspitsado, but again, based on his physique and upon reviewing sa CCTV o sa ato po mga witness, we already have his identity.